Ang hanging bukid ug habagat, mga idol, mag-away day kuno na. Mga idol, kung mag-away di kining mao katong bagyo sa una, mao man tong hangina bay, no. Pero kung mag-away na sila bay, pwede na husayon. Ah, mahusay din. Wala kay nami mo daw. Oh, kana lang. Habagat, basta mo lang daw. Mahusay na sila. Husay na gini. Lupad na. Bay. Wala na bay nang lupad. Ang among kaldero gilupad na, mga idol. Gaan naman lang to kay wala man to'y suod bahaw, mga idol. Amo anang gikaon ni Bay Ramon. Kung kinsay mo daog, Ah, kana habagat ni mo daw. Mao ginay mo daog. Mao ni badlong niya. So kung manap unsa na amihan ang kontra? Amihan o kaning ning habagat o kaning bukid nun. Oh, pero kung manapat ang amihan, pwede kasuhan dili bay. Ano on? Dili lang. Kay Si Bay Ramon naglisod intag tubag, mga idol. Pero kung sila'y mag-away, ang habagat kay kuno'y mo champion. Isog na sa habagat bay. Ah, lisod na. Kung sa Badlong. Kung sa tao pa na bay, dili, dili, di na mabasta-basta. Ah, dili ah. Oh, Kusgan ka na. Kusgan kay mga idol. Pero naa siya nahinumduman nga hangin, mga idol. So ano, booking na grabe dito kay angan ato kung nagdaad tong bagyo. Tumugod si kuan na si kanang si nga atong babae na to. Si Ruping? Dili. Nitang? Dili. Odit? Ah, Odit. O si Odit. Tapi sa atong hingin yun. Murag magkayo o yun. Kidlat sa kusog ang hangin. Ah, murag. Kuan ba no? Spark Si, ang musiga ang kayo. Musiga ang kayo. Ano na kayo? Kato ko ng bagyo nga, mga idol, ang hangin na ako no'y kayo. Uy hala, pagkadelikado. Unya, ang among balay nilupad na hinumduman pa niya ko no. Ang balay, Tugan? ang haligi nimo kanang tubo labay dito sa Ah, gilabay. di atong tampi sa papa. Grabe. Kato yung balay, murag pilahay pa itong human. Mao ni mga idol, ah, nindot kita sa una pagkatrabaho karon kay ako na lang gi kuan gi basig luparon na pag si bako lang. At kanino, nagimuha na ning gig. Ah, gipapilit naman ni bay na. Na na kuan naman ni. Ay, na na na. Oh, ano, ano, pagbuwag na gid ginaon. Ah, mao gyud, mao tinuod bay. Kay kato lang magiwa nung poder din ako magtuo do nga malumpag do nga mua. Balay pero sus tan-aw na po. Pag sige na nang gabi nang puti na maging sugat. Si Bay Ramon sa bagyong Odette ni bakwit na lang gid kuno siya. Kay sa hangin, purti naman kunong isuga. Nanghasi kuno sa ila.